Ang unang sulat ni Pedro, Kapitulo 1. Gikan ni Pedro, apostol ni Hesukristo, alang sa mga pinili sa Dios nga nagkatibulaag ug nagpuyo ingon nga mga langyaw sa mga lalawigan sa Ponto, Galacia, Cappadocia, Asia ug Bitinia. Gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga Amahan o gihimong balaang katawhan pinaagi sa iyang espiritu aron magmasinugtanon kamo kang Hesukristo o mahinluan sa iyang dugo. Mainyo unta ang grasya o pakigdait sa Dios. Paglaom nga dili matarog. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog og panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Busa, angay ninyo kining ikalipay, bisan tuod ug sa pagkakaron, kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, sulayan gayud usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdayeg, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya ug nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang mga propeta nagsusi og nagpakisayod mahitungod niining maong kaluwasan og nanagna sila mahitungod niining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kun kanus-a og sa unsang paagi moabot kini. Kining panahon na maoy gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan kundili alang kaninyo. Kining mga butanga nadungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. Gidapit kita sa pagkinabuhing balaan. Busa, andama ang inyong salabutan. Pag maugdang kamo ug ibutang gayod ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Hesukristo. Pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios
nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga walay gipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tawo, sumala sa ilang binuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan o gipadayag siya niining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw og nagpasidungog kaniya, busa ang inyong pagtuo o paglaom anaa sa Dios. Karon nga nahinlo na kamo, pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-ano ng gugma alang sa inyong isigka magtutuo, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayud. Kay kamo natawo pag-usab, dili sa tawhanong paagi, kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tawo sama sa sagbot, ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay ug malarag ang bulak niini. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Ang unang sulat ni Pedro, Kapitulo 2. Ang buhing bato ug ang balaang nasod. Busa, biyain ninyo ang tanang daotang panghuna-huna, pagpamakak, pagpakaaron ingnon, pagkamasinahon, ug pagkabugal-bugalon. Sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon, aron sa inyong pag-inom niini, mutubo kamo ngadto sa kaluwasan, kay natilawan ninyo ang kaayo sa Ginoo. Paduol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tawo, apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo, ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron mahimong sukaranan sa Sion, ug ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang ni adtong wala motuo, ang kasulatan nag-ingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na matud-an nga mao di ay ang labing importanteng bato. Ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapandol sa mga tawo, ang dakong bato nga makapapukan kanila. Napandol sila kay wala man sila motuo sa pulong sa Dios, og mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios. Apan karon
katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo. Mga ulipon sa Dios. Mga igsoon, naghangyo ako kaninyo, ingon nga mga dumuduong ug mga langyaw niining kalibutana. Ayaw kamo padaog sa mga lawasnong kailibgon, nga kanunay nakig-away sa inyong kalag. Pagbinuutan kamo sa inyong pagkinabuhi, tipon sa mga dili magtutuo, aron kon kamo dauto nila, makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdahig sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Tungod sa Ginoo, tahuran ninyo ang tanang nangulo, ang emperador nga maoy labawng pangulo, ug ang mga gobernador nga iyang gitugyanan sa pagsilot ni adtong nagbuhat og dautan ug pagpasidungog ni adtong nagbuhat og maayo. Kay mao kini ang kabubuton sa Dios. Buot siya nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sa mga buang-buang pinaagi sa inyong mga maayong buhat. Pag kinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga may kagawasan, apan ayaw kinigamita aron pagtabon sa dautan, kundili pag kinabuhi kamo ingon nga mga ulipon sa Dios. Tahura ang tanang tawo, higugmaa ang inyong isig ka magtotoo, kahadloki ang Dios ug tahura ang emperador. Ang panig-ingnan sa pag-antos ni Kristo. Kamong mga sulugoon kinahanglan magmasinugtanon ug magmatinahuron sa inyong mga agalon, dili lamang sa mga maluluy-on ug maayo, kundili sa mga madaog-daogon usab. Kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayod. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyog panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak sa dihang gibugal-bugalan siya. Wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi na nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag, apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tig-atiman sa inyong mga kalag. Ang unang sulat ni Pedro, Kapitulo 3. Mga asawa ug mga bana. Sa samang paagi, kamong mga asawa, kinahanglan magmasinugtanon sa inyong bana. Aron kadtong mga bana nga wala mutuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo, pinaagi sa inyong maayong pamatasan. Dili na kinahanglan nga sila inyo pang sultihan, kay makakita man sila unsa kaputli og kabalaan ang inyong kinabuhi. Dili ang pagpa-anindot sa buhok o ang paggamit sa mga alahas o ang pagsulob sa mga mahalon nga bisti maoy makapaanyag kaninyo. Apan tinguhaa hinuon ang katahom nga nagikan sa sulod ninyo, katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya.
nga bililhon kaayo sa atubangan sa Dios. Ingon niini ang pagpaanyag sa mga balaang babayi kaniadto nga nagsalig sa Dios ug nagtahod sa ilang bana. Ingon niini si Sara nga mitahod kang Abraham ug nagtawag kaniyag agalon. Karon kamo mga anak nga babaye ni Sara, kung magbuhat kamo sa maayo ug dili mahadlok sa bisan unsa. Kamo usab nga mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa ug hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo. Makadawat man sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. Ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong. Sa katapusan, iusahan ninyong tanan ang inyong mga huna-huna o pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay o pagmapaubsanon kamo. Ang dautan, ayaw balosi og dautan. Ang panghimaraot, ayaw tumbasig panghimaraot. Balosi hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang buot mopahimulos sa kinabuhi ug nangandoy og mga adlawng malipayon, kinahanglan dili na magsultig dautan ug dili na mamakak. Kinahanglan likayan niya ang dautan ug buhaton ang matarong. Kinahanglan nga pangitaon niya ang pakigdait ug paningkamutan niya ang pagkabot niini. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunay namati sa ilang mga pag-ampo. Apan talikdan niya kadtong nagbuhat og dautan. Kinsa may magpasipala kaninyo kun kamo madasigon sa pagbuhat sa matarong. Apan kung paantuson kamo tungod sa inyong pagbuhat sa matarong, bulahan kamo. Ayaw kamo kahadlok sa mga tao ug ayaw usab kamo kabalaka. Pasidonggi hinuon ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himoa siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. Bato ni ang hinlo nga konsensya aron nga kun bugal-bugalan kamo maulawan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga mga sumusunod ni Kristo. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang ka tawo ang misulod sa arka ug naluwas pinaagi sa tubig. Naghulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundi pinaagi sa pangaliyupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Siya ang miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios, nagmando sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Ang unang sulat ni Pedro, Kapitulo 4, mga kinabuhi nga nausab. Tungod kay si Kristo nag-antos man niining kinabuhia,
kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos, kay kinsa kadtong nag-antos ni ining kinabuhia dili na gayud magpabilin sa pagpakasala. Busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios ug dili na sa tawhanong kailibgon. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto napuno sa kalaw-ayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig-inom ug pagsimba sa mga Dios-Dios. Apan karon ang mga walay pagtuo nahibulong nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila. Apan maghatag unya sila og husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang maayong balita giwali usab ngadto sa mga patay. Kanila nga hinukma na diha sa ilang lawasnon nga kahimtang sama nga ang tanan pagahukman gayud. Kini giwali kanila aron nga sa ilang espirituhanong kahimtang magkinabuhi unta sila ingon nga ang Dios buhi man. Mga maayong piniyalan sa gasa sa Dios. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa, pagpugong ug pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Ingon nga maayong piniyalan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Ang magwali kinahanglan nga magwali sa pulong sa Dios. Ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo kay iya man ang tanang dungog ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pag-antos tungod sa pagkakristohanon. Mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kiniisipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inig padayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kon gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga mag-antos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtanon sa uban. Apan kun kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini. Pasalamati hinuon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. Ang panahon sa paghukom ania na ug ang unang hukman mao ang katawhan sa Dios. Ug kun kita ang unang hukman, unsa kaha ang dangatan ni adtong wala motuo sa maayong balita nga gikan sa Dios, sumala sa giingon sa kasulatan. Kung lisod maluwas ang taong matarong, unsa pa kaha ang wala motuo sa Dios ug ang mga makasasala. Busa, kadtong nag-antos sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan magbuhat sa maayo ug magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang magbubuhat nga matinumanon sa iyang saad. Ang unang sulat ni Pedro, Kapitulo 5. Ang katawhan sa Dios.
Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako, ingon nga pangulo usab sama kaninyo, og saksi sa mga pag-antos ni Kristo, og mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya, naghangyo kaninyo, nga alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At di man na sila dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo gayong kabubuton, sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suho lamang, kundili tungod gayod sa tinguha sa pag-alagad. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Og inig abot na unya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Kamu usab nga mga batan-on, kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garboso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan niyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo, sama sa leyon nga nagngulog, nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtotoo sa tibuok kalibutan, gisulayan usab sa samang alantuson. Apan, human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya, ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakigambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Mga pangumusta, sa pagsulat ko ni ining mubong sulat, gitabangan ako ni Silvano nga giisip kong matinud-anong igsuon. Buot kong dasigon kamo o pamatud-an kaninyo nga kini mao ang matuod nga grasya sa Dios. Pabilin gayud kamo diha niini. Ang inyong igsuong simbahan sa Babylonia nga pinili usab sa Dios, nangumusta kaninyo, ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangumustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma, ang pakigdait mag-uban kaninyong tanan nga iya ni Kristo.